Kung sa una 5 o mas daghan pa ang mapalit ni Nanay Elena nga siling espada, karon napugos siyang minusan ang iyang mapalit apil na sa ubang rekado tungod sa nagparehong pagsaka sa presyo sa palaliton. Mato niya, bisan pa man sa kita sa iyang gamay nga negosyo ug sa pensyon sa iyang bana, dili gyapon kini kaigo sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Tungod niini, gikinahanglan na nilang mag-budget o mopaminos sa ubang palaliton. Apan bisan pa niya anang pagpaningkamot, nagpadayon gihapon ang ilang kalisod sa pagsagubang sa matag adlaw nga gastuhon. Tungod niini, dili niya malikayang mag-uol kung magpadayon ang pagsaka sa presyo. Bitaw hadlok, bitaw ko. Ako mga anak, what will happen to them? Number 1, ang eskwelahan. Mahal na kayo. Yeah. Ang kaning pliti, musaka mo yun yung pliti. Normally, musaka mo yun. Yeah, ang sweldo, the same. Isaka lang gamay. Usa lamang si Nanay Elena sa mga ordinaryong consumer nga nagbaguod sa nagparehong pagsaka sa presyo sa mga basic commodity nga matod pa sa immediate past president sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI Mark Anthony Enoch nga epekto sa nasinating logistical chokehold o bottleneck sa logistics industry. We are a logistics dependent country, and then we lack too much of infrastructure, and now this crisis is not helping anything to ease that level of burden. Nagkanayon si Enoch nga ang logistic bottleneck mamahimong adunay negatibong epekto sa inflation, employment o gross domestic product growth sa nasod. If you take a look at it in the economics point of view, we are not moving as well as we hoped for. We are at 2.8% GDP growth compared to the 5% na ang ato ang target. Unemployment rate is at 5.1%. That's quite high. That's near almost pandemic levels. And then we have at 7.2% inflation. We were supposed to be at 1.8% last year and now at 7.2%. So midugang siya nga tungod sa mga nasinati nga travel ban ug traffic congestion ingon man sa pagsaka sa presyo sa krudo sa niaging mga buwan tungod sa geopolitical tensions, nakatala ang logistics industry dinhi sa Sugbo og kapin 1.8 billion ka pesos nga revenue loss matag adlaw. Sumala niya, gikinahanglan ang hugot og dayong aksyon gikan sa gobyerno aron mapugnan ang posibleng mas grabing epekto niini sa industriya ug sa ekonomiya. Samtang mimando sab si Cebu Province Governor Pamela Baricuatro sa pagpatuman og hinuusang truck ban sa tibok probinsya sa Cebu. Ilawom sa executive order, gimando ang pagdili sa tanang heavy truck sa pag-agi sa mga national highways o provincial roads panahon sa peak hours aron mapakunhod ang traffic congestions ug mapaligo ng kaluwasan sa kadalanan. Ang time uniform na. Kaya in the past, lain-lain. Ang sa north, mauni sila 5 to 7. Ang sa south, 6 to 8. So karon uniform na tanan. 6 to 8 na, 5 to 7 na, uniform. Tanang LGUs from Talisay, Cebu City, Mandawi, Consolacion, Liloan, Compostela, wala na. Cordova. So uniform na tanan. Sumala ni Enoch, gamay lamang nga tabang ang truck ban, apan dako kini og matampo nga tabang sa industriya. Midugang siya nga gikinahanglan ang malungtaron o coordinated nga pagplano sa mga infrastruktura aron masulbad ang nagparehong mga isyu sa maong industriya. Kini si RD Morales, alang sa MyTV Cebu.